Sa miyaging Domingo, alas 5:30 man gyapon ako ang misa. Wala man ko mausab, man ko mauminto. Mamangyapon. Napo ka mga dalaga ang gisgutan. 5 wais o 5 sa danghag. Karon na sa Domingo ha, mga laki na sa tingali, kay mga tao man. Basta tao, laki. Kaya mga babae, dili tao. Sakto ba? Mas tao mas bani. Ay katawabans. Bitaw, sumalagod kung muwagi na ang usa ka babae diri. Moingon ba ka, kinsa man ang tawhana? Di ba dili? Kinsa man ang bayhana gyud? Tao. Mo na ko ang babae dili tao. Mo na binat sinanggo na siya. Ang mga laki, kagisgutan sab karon, dili na po, tulo na lamang. Pan mas marang-arang ang porsyento. Kay sa miyagi Domingo, 50-50. 50 ang wise, 50 ang danghag. Nya karon, at least, nindot, duha ang mga kugihan, enterprising, o murisgo gayud sa piyal kanila sa Ginoo, o usara ang way hinungdan o tapulan binta-binta. Apan sakto ba kining porsentuha sa inyohang nasinati sa katawhan karon? Daghan bagayod sa kalibutan nga nagpuyo dinhi Liberdinis Talisay City ang mga enterprising o kugihan nga mo pa tigayon sa mga gasa nga gipiyal kanila sa Ginoo. Tinuod ba gyud nga 2/3 of our population nga mga enterprising kayo, especially about the things of the kingdom of heaven. Tingali karon, karong panahon na, daghan kayo, mga 2/3 tingali, sakto na 2/3, ang mga kugihan kayo. Kugihan kayong magbike. Sus, daghan na mga magbike. Pero ting kugihan na. Talented kayo ng mga butanga. Kugihan kayong manguliktag mga tanom. Kan kayo sa tanan. Pero ti pag mga tanom nga kuliktahon, yung mga tanom nga tag 20 mil, mga pink princess, mga black cardinal, mga crocodile, o sa panadihan mga tanuma, ilang kuan kay mga plantitas, tirada. 2/3, mga natin nga porsentuha. Ang ilang kakugi, may tungod niya na. Ang uban, kugihan nga TikTok, kugihan gyapon kaya sila na. Ang mga batanon na nagkuan ay, ana dayon. Hapit na igo, nakalihay na. Kugihan magsigig Facebook, pero ting kugihan na. Kugihan magsigig Mobile Legend, kugihan na gyapon kaya na. Enterprising kayo ng mga butanga. Dako ang porsyento. Apan, kugihan ba gyud kita nga mumantala sa mayang balita ni Kristo? 2/3 ba gayud of our population? Nagduda ko nga dili. Pila raman kabuok choir, pila raman kabuok lectors ug cantors of the psalm, uban na balik-balik na ning serve. Pila raman kabuok lay ministers, naduha na lang ron. Pila raman kabuok kolektora, jutaya ra, nga maghago alang sa gingharian sa Dios. Mao nga tanaw na to. Usisaho na to pag-ayo, ug giun sa nato pag-invest kining gasa nga gihatag kanato sa Dios. Ang gasa labi na sa kinabuhi. Kay bisan tuod umingon ta nga ang atuang kinabuhi patas, more equal, pero some are more equal than others. Na, parehata, puros na ginawa, doon tayo ilong, doon tayo dalunggan, doon tayo mga mata, pareha sa tanan. Pero kung usisahon ngayon pag-ayo, dili kita patas. Adunay gitagag 5, adunay tagurha, adunay tinagsa ka mga katalento nga gihatag. Yun na pa kining talento di ay o
Hindi sa Binisaya lang, 1,000 ka pesos. Kining talento, gikan ni sa in English nga version mo, akong gigamit, talents. Kining talent, kuan kini siya, terminolohiya kini, kabahin sa timbang. Timbang kini sa either gold, silver, or copper. O kini mong timbanga, timbang sa ning mga precious metals, equivalent kuno, equivalent sa kining talent, 15 to 20 years worth of wage sa ordinary laborer. Tsado pa, kung kwenta-kwentahon ni mo, pila average nga sweldo ninyo, Maestro Sir Bunny? Secret lang? Pila kalibo? Ay lang itog ano Ma'am Shay? Okay, para matabang kagkwenta ba? Math baka? Music man yung mga no? Itaw, Sir Noel, may kayo mo kwenta? Na Sir Noel, pila imong sweldo, Sir Noel? 10,000. Itaw, 10,000 ang buwan. 10,000 ang buwan lang. Niya, pila sa usa ka tuig ang 10,000. At pa 120,000. 120,000. Unya, i-times na to 20 years ang 120,000. Pila na? May kayo TikTok, oh, may kayo kwenta na. Ha? 2,400,000. Sa ito pa, kung usa ka talent, ang imuhang sa mga ang bilidin na 2,400,000 ang usa ka talent. Apang giyon sa pag-translate sa Cebuano, 1,000 ka pesos lamang. Di mao nga translation ang talent. Nya unsa na gid og 5,000 ka o 5 ka talento. 5,000 naman, 5 ka talento ang gihatag. Sa ito pa, 2,400,000 times 5. Ito pa, ilan na? 10, 11, 11 million, something. Sa ito pa, ina nakadako ang kantidad nagipiyal ni mo mga sulugoon. Inani ka sa translation sa Cebuano, barato ra kay sa tanan. Mo na nga dili kayo accurate. Pero sagdi na lang. Pero ang gipuan ganini punto niini, dili gyud equal ang tanan. Unfair bang Ginoo kung mao ka na? Unfair ba siya? Ano di na ingon siya? Fair siya, may siya muhatag. Nope. Fair gayud ang Ginoo. Kaya ang basihan sa iyang paghatag og talento, base man sa kapasidad sa tao. Ingana guna sa na bilyonaryo na doon na sa makililimos. A billionaire and a beggar. Pareha sila, tao. Pero ang ilang lahi. O pare o sakristan. Lahi ra. Pero pareha rami nga tao, pero lahi-lahi ang kapasidad o abilidad nga gihatag sa Ginoo. Pero ang mahinungdanon niini, ang punto niini, mao nga kining atong nadawat gikan sa Dios nga gasa ato ba kining gi risgo o gipatigayon aron mutubo alang sa iyang kahimayaan o alang sa gingharian. Adunay usa ka istorya nga akong nabasahan kabahin ni Katharine Hepburn, Hollywood actress man tingali ni siya. Apan kining iyang istorya sa bata pa siya. Samtang nagpila sila, samtang mutanaw sila og kanang nindot kayo nga circus. Nindot kayo mo kuan. Apan ang ilang gisundan nga mga tao, murag usa ka pamilyahan. Ang maong pamilya, natural dunay papa ug mama, ug dunay wow ka mga gagmay nga mga bata nga murag naghagdan-hagdan ang mga bata. Pero nindot kayo kuno kayo nahimuot kay si Katharine Hepburn tungod kay ang ilang paris-paris yun ang mga bata, behave kay sa tanan, although they are so excited to watch really the circus. Simple lang ilang mga sino na kay lagi murag
di gyud kayo well off nga pamilya. Apan dili bulingon ang ilang gisulop, limpyo kayo sa tanan. Pero simple lang, niya ang mga ginikanan, labihan ka loving kayo sa tanan. Mahigugma kayo. Ug samtang naglinya na sila, nabot na sila doon sa tikitera, na gipakwinta-kwinta na yon, pila ang mabayran ni sa ginikanan ng taon, ning walo nila ka mga anak, kaya sa bata doon na may bayron nun usab. Lahi lang po sa dagko nga rate. Niya, sa obserbasyon sa papa o sa daddy ni Katharine Hepburn, nagpangawot man sa ulo ang katong amahan. Muraga, short sila sa ilang kwarta. Na short sila. Mao nga, ang amahan, sikreto kay nga mikuot siyang bulsa, ang amahan ni Katharine Hepburn, unya diay $20, iyang gihug sa sahog, ug gipunit niya ang katong nahog, gihug niya sa nga kwarta, ug giingnan niya nga ang katong amahan sa mga bata nga daghan, "Sir, your $20 fell off from your pocket." Kinatagak na linis sa imuhang bulsa. Pero sure gani nga amahan nga wala may natagak nga lain sa ipaghulbot sa iyang kwarta. Pero I'm sure it's sure, sir. Pero nakasabot ng amahan nga kining tawhana para dili lang siya ma-slighted, dili siya ma-insulto, nga iyang ingon nga natagak gikan sa iyang bulsa. Iyang gihatag. Og tuod man nang paigo, pati nang lipaya sa tugan, niya gipahiuman gid pag-ayo kaya nasayod gid katong amahan nga gikan gid niya katong maong kwarta. Og nakasulod gayud, pila may nakasulod gayud ang tibuok pamilya sa maong circus na katanaw gayud. Apan sila si Katharine Hepburn, pag-abot na nila sa linya, ning about face sila. Kaya sila niyan itong panahon na dili man dato. Pobre man sad kay pa sila. Na mauli sila sa ila, ngawa sila makatanaw sa circus. Og nakahilak si Katharine Hepburn. Og dili kay gisukmag ni ayang papa nga wala man katanaw sa kuan, nagiyang giblame. Wala to katanaw kay imong gihatag atong kuan, tong pamilya. Puri nakahilak si Katharine Hepburn tungod kay that's how generous and kind is her dad. Kanang maong example is a kind of investing what God has given us. Sa katukapaging ato ang gipatigayon ang gasa nga yang gipiyal kanato. Tingali makakuha man lamog unsay talento inyo giunsa ninyo paggamit inyo mahuna-huna tingali aron unsa pagpadato sa inyong kaugalingon. Kundili aron ang mga mithi nga mga Kristohanon ang pagkamanggihatagon, pagkamaluluyon, pagkamatinabangon, pagkamapinasayloon, ato ang mapakuyanap sa kalibutan. Mao kung kining mao mga taras o mga virtues mao imo katap sa atuang kadilingban dinhi sa atuang syudad, mga tanan matinabangon kayo, maluluyon, mapinasayloon, mahigugmaon. Murag duol-duol na ta sa tinuod nga 2/3 na sa porsyento dinhi sa atuang lugar maayo mo patigayon sa talento o sa kinabuhi o sa gasa nga gipiyal kanato sa atong langitong amahan. Ginawaton ta nga kita dinasig sa mga dili sa mga panigingnan atong sa istorya kung dili panigingnan sa tanan nga mga santos, ibinas mahal nga patrona si Santa Teresa de Avila. Kita maayong mupatigayon sa atong kinabuhi aron mukatap og kuyanap gayud ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta.